na! Finish na! Baba kayong Jumega, ay! Day! Papata na, day! Iba to! What's up guys? This is JOMIE-NATION. That's JOMIE. Nang inabuhay yung bayot, no? Kaya naglakaw si Glenn ug si Rigel. O karon guys, nami mga aktibidades nga buhaton sa inyong amigang Brgy Cake nga busy kay make-up. Di bitaw guys, yes, hello sa itong mga Jumega dira, no? Nga subscribe na. Kung nakasubscribe, ay kalimot mag-like and subscribe, like and subscribe, like and subscribe. Piring na lang po ng bell. Tik, tik, tik! Tiger ako kay ng Facebook ko! Di bitaw guys, karon guys, kaya nga ito ang ginatawag nga Balik Alindog program! Dagan niya ito ni Brgy Cake. And I just hope mo, samot may kagwapa karon. Ang tuwa na to, Brgy Cake? Happy brows of Delaholics! Happy brows of Delaholics, day! Ay, day. Guys, din sila libog ko na ikaw, day. Siya, guys. Ibong mama, guys. Di bitaw guys, karon mga tumi sa Nailaholics kay para magpakuan sa kuko, lisod pod no, magpatsada og kuan, panit. Nag-nails pa siya. Umato po sa Happy Brows para magpa-thread og kilay, no? Actually guys, di dyan ako ginahilabtan akong kilay. Kaya muna akong signature kilay as Jomie Hospital. Pero karon kay try ba jud ta. You only live once, dapat makatisting ta. Bisig kay kanila, day. Ay, makita di ko dahil? Oh, kita gaday. Oh, laban di kanila. Og sa nails ko di ay tanawa na guni ako mga kuko dire, oh. Focus dira kamera. Nag-antos di mo kit-kit. Nainani na siya because wala, 10 days din ako nga wala jud siya gikit-kit. Pero kung mga normal days na siya, kalabi nang mag-edit ko nga labi siya kit-kit ang mga kuko, I'm sure na gets mo na ako. Daghan pa. Hindi ako nag-iisa. Ay, at least man lang daan ang aspeto, hindi ako nag-iisa. Oh. Di mo ba? Huwag karoon na mag-diretso na miyan. Natin sa may dugayan pa. Ito na ta. Bye! A few moments later. Okay, so padulong nami dito sa kuano, sa Happy Brows. Katawanan kay guys, kay ganina among gimapa-mapa kay mga dura ba mi diri niya. Di ba di ka balon sa pagtuplok atong mapa-mapa niya. Day, kumawa ta day na. Sorry day. Impas jud daw niya. Naghatag na siya direction. Ang problema lang jud kay di mi ka magbasa. Busy ba? Kapot day oh, manday. Dul sa the maze day. Na mo kay the maze day kay pa maglisod jud ta. Nagipaliso jud Lord. Tabangi mi Lord. Lord, tabangi mi Lord. Kay mga gwapa lang ni Lord. Pero di mi ka magbasag direksyon. Thank you Lord. Nakita na jud na mo ang Happy Brows Lord. Nara di siya diri dool sa the maze. May gani ka nakabasa kog the maze. Okay, okay. Daday? Busy ba? Brian, may diretso ni ante. Oh, vlogger, oh, vlogger. Sure. Hi po. Your video. Hi, thank you po. Ay, grabe. Kabakay ko. Asa ko sa maskara, doy. Masquerade ba na ini? Ay, laban lang sa. Mascara festival. Okay. Di ba kayo niyo? Ay, di mo sa mong buhok. Ay, amin ako, sir, order, sir. Order yung tekilay. Ipag ko, day. Not today food. Day is what daw, day? Ano sa day? Since puti man imong naong, pwede sa imong naong. Ay, tingnan na. Baba man din sa puti. Guys, so nanami diri karon sa Happy Brows, no? Kay magpakilay na me. Ubito ka balon sa buhaton, guys. I think threading jud siya. First time ni siya nga may tabos akong kilay. Never ko ni siya gihilabtan. Virgin, very virgin akong kilay, day. Virgin na. Kasi virgin natong duha, day. Panahon na jud para hilabtan na siya. Lain pod, no? Ay, go na. Ay, te, magstorya ka, te. Kato yung gistorya ganina, te. Good afternoon, sir. I'm Real. I'm your birthday nila today. Ang nakasin lang ta sa aton. Okay. Unsa akong kilay bitaw, te? I-clean up lang nato, sir. Dili lang nato siya kung anan ka. Ayaw lang kahilab to, te. Ayaw lang kayo ng maldita kay basig dili kun ulan sa mga ikal. Sige, sir. Proceed na. Anang mga sakto lang jud, te. Okay, laban. Okay, no? Say pa-fill up mi nila dire kung unsa daw porma sa among dagway. Dai, round jud imo dai. Lari kay ka Chiki jud ang round dai. Chiki ang round nga face dai. Okay, so magsugod na, no? Lo, lamig lighting. Pak, kagwapa na ako eh. Pa kay Kuti, pasensya kay Ti, ha? Ang gupahan kay Kuti. Bakit ko?
Te, sakit na, te. Sakit-sakit gamay. Ala, lura ba ko ba si ba? Muugi akong kamera ba? Day, pa ako sa imong aping, day. Ito yung pag nanasa mo. Ay, feeler ka, day. Ikaw na pag narasan ako. Ay, teka lang, te. Seryoso lang ni, te. Sige daw, te. Isa lang daw, te. Sige. Mama. Mama. Inaya, te, ah. Nasugod na, te. Oh, nagsugod na, sir. Ay, agay. Iring. Kita laban. Agay. Kasi agak urat magugod, te. Nasyak ko, te. Tiis ganda na naman. Ay, kung gwapo na ako diri nga anggol, uy. Day, gwapo kay ko, day. Saan naman kanira, day? Kamusta naman ka, day? Kalma kay kanira. Ako nagipaningot ako diri. Go, te, laban, te. Agay, mo gipulir, te, no? Magi matanggal dyan sa tanod, te, no? Tanod dyan dyan, te? Oh, paano yun siya, sir? Kana, sir, kana, sir. Okay! Luday! Namalditan ako, day. Malditan ako diri nga side, oh. Lalo mo diri kay ka ng masa kayo. Hi! Pag-abot yan diri. Kuyo! Wapa kay ko! Wapa kay ko! Laban na, te! Oh! Woo! Kadot lang, te! Kurat kwado, te! Nakurat kwado, day! Okay, laban. Sakit, day? Anong gagay-agay ka dira, day? Yung sa day ka dira? Okay, guys, so diri, guys, humana siya diri, guys, and panlalaki daw kuno ni siya, di ba, te? Dili kay siya ibang babae. Kung bayot lugar, te, inani ti babae diri, lalaki diri pikas. Charot. Gwapa na bitaw siya diri, guys, oh. Bakit ko? Labay, te. Sir Jumie. Yes, te. Miss Ann Curtis. Yes, ako to, te. Okay, mana ka, day? Kaya mag-grand reveal na ko, day. Hindi, kaya dako akong nga bill, day. Narabitaw siya, guys. Ching chidideng! Laban lang dyan dira, oy. Matod pa ni Muni, guys. Dapat inyo ang mga kilay dyan, guys. Kaya paubos dyan siya. Like, drop it like it's hot. Drop it like it's hot ba? Anak dyan siya. Ang bishikik yun. Buhi pa ba ni? Buhi pa ka, day? Malipayo na ba ni siya? Itong buhi pa siya. Love you, day. Okay, smile. Okay na ni, sir. Hindi naman makikita. Okay, 1, 2, 3. Perfect. Laban! Perfect daw! Parang ka perfect! Bakit ko? Okay, no? So, humana naman ang kasakit. So, diri namin sa ikaduha. Na namin sa nailaholics para napod sa nails. Diri ko excited, ay. Kaya ako ang wala. Huwag ikit-kit, day. Para machada jud nilaban. May pa-entrance sila. Nauwo ko, day. Ganina kay nagkuhan ba taon sa nga shape sa dagway. Karon na po dun sa shape sa kuko. And as usual name, Ann Curtis. Adoy no, budidoy. Patay imong kumagko, yes, no. Dito guys, na ako'y surprise sa inyo karon pag-abris akong sapatos. Daday, nawa ka kabantay na. Muna akong surprise sa inyo guys. Pasintabi sa mga kumakain. Okay, no? So right now, gibabad na among tiil sa Epsom salt. Ano kayong Epsom salt? Di ni siya mauang ka ng mga bitsin, asin nga inyong ginaluto. Lahi ni siya. Ay, what's man ni siya, te? Muna ang Epsom salt. Ano sa mga naani, te? Benefit. Iyang benefits, sir, kay mo na siya ang relieve sa stress, sa imong tibuok ng lawas. Heartbreaking. Ay, charot! Charot talaga. Dayon sa kaday, tao nga natubuan og supaw or supaw nga natubuan og tao. I love you, Day. Ano sa'y title ni mo nga ni sa imong vlog? Kuanday, our first date. Title mo na ako sa akong video, day. Ayaw, day. Ako mo na title, day. Naman mo, day. Ay, bastos yan ka. Bastos. Chismis, eh? Chismis ba? Ito lagi ako. Dahil ko lang pila ako. Pila, day. Yes. Pila akong tiil. It's okay not to be perfect, day. Uy, okay na dahil pero maikot na. Hindi, gihubak ka day. Happy New Year, day. Gihubak akong bishi cake, no? Kami guys, mga gwapa na dyan ni guys, pero patay dyan kumagko. It's okay not to be perfect. No regrets, just love. It's okay if you're kumagkuis. Imo mama kumagko, day.
Moto no, sugda na ang tiil. Actually, di ko anad ani nga ginalihaan akong tiil. Gilihaan na sugda. Di bitaw ko anad ani guys. Muto kay naanad magud ko nga bata pa ko. Ako jung kitkiton ako ang gamot. Di jud bata until now like 10 days jud ni siya. Sabi ko, buwan na sa dili ra ko. Uy, na ako special talent sa una dahil. Maabot na ko akong kuko sa tiil dahil. Kitkiton ako sa una high school. Tiil? Oh, yes. Anak ko ka special ko talented. Kasi mong tiil, si mong... Kay maka Kanlon. dili kit ra pod oy over pod oy abusar pod. Agay. Nasukit ko okay te laban te. Ayaw lagi ang pila, day. It's okay. It's okay not to be perfect. Pangmata na mo. Okay, update. Good morning. Kamata na mi. Nahuma na jud siya oh. Awara gud oh. Okay. Kitkiton ko ni unya. Day na ako'y nakitaan, day. Na busy ba, oy? Ay, busy ba? Pakay ka, day. Asa pa kita, day? Dito kay kasi mo ko. Papilas na ka rin buta duwago. Pakay ka ba? Ingat mo ko gwapo. Kapag siya gwapo siya. Oh, musikik. Supay ko siya. Mga supay nga. Nako'y ma-remember manggod sa inani. No? Yung kuhan. Wala man. Mga kagahapon. Bye-bye mga kadayers. Day, nag-steam na kadira, day. Mag-perfect ni kayo ni sa imong steam, day. Kaya maragi init nga siopaw, day. Tanawa siya, ma'am. Ganahan ka tanaw niya. Balipayan mo.